Okay, good morning mga katunay. At kumisa ko yung mga katunay. Good morning, mga katunay. may anok, mga katunay. Mga mata, walay katulog. Oh. Hi, good morning. Oh. Grabe, may paglubot ng kagwapa. Oh. Thank you. Wow. Oh, yeah. Kapit na tamaabot katunay. Kauban natin dito si Daniel Padilla, katunay, ng bantayan. Oh. Askala. Silaw? Nag-shades man kayo. Di ka Oh, ato may sa signature ba? Anokan. Pwede maklaro nga nagpulaw. Buwan na lang kuwang sa amon, nininagin. Tungkod ba tagkuan? Lata. Lata. Lata na lang kuwang sawa, guys. Kauban nato diri ang ato ka na. Guwapa nato si Baby Sapphire. Alright. Good morning, Baby Sapphire. Nanguy up pa ya. Ha? Nanguy up pa. Huyab pa. Good morning. Good morning, Baby Sapphire. Good morning. Hi. Hello, good morning. Good morning. Morning. Ayaw kalimti ang sayon doolon. Ay, DB. Nanapin diri katunay yo. Morning. Labis kayo mga morning nato diri katunay yo. Guwapa kayo ati Lailul. Grabe. 400k na naman. Huwag sa umabot sila 500k 1 million. Nalatagol. Yes, team. God bless po. Mayong buntag ninyo tanan. Good morning. Hope magkita ta diri unya sa umabot. Unya umabot kalibugan. Iyo. Naghintay ka ba? Wala na. Good morning, BICC Bantayan Island Content Creator. Grabe naman yan. Mamainit na kita sa Sikwati og Anok. Sinipagpanuin ako. Amahon siya mo. Malambot eh. Duwa ka pa. Nah, dong ka na. Amaya to, Daniel Padilla na bantayan ha. Guys, thank you. Lu grabe. Grabe ng energy. Grabe ng energy mo. Grabe energy. Grabe ba? Oh, lala, grabe. Grabe. Doon na to. Wow, siniyo. Damay kurikong man. Apil ang buling. Kuya kayo. Okay.